Oy, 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 oy. Nag-ibigin kita, marami ang nagtaka. May nagsabi na bulag raw ang aking mata. Ang sagot ko, patay ng may balik. Lap! Uy! Nangawat butong dito, Lap. Buang. Nangawat pa butong kay. Nangawat ang butong. Ano nga, bitay man ito sa sulit sa kuran. Ako, ato, ano na, di ba? Oh, Barangay gani ka, maulawang ka anak. mahalo ka barangay, kapitan naman na adra. Mahalo ka na wala man ginuon. Kapitan naman na adra sa barangay. Kini yung butong nindot yung butong. Kay mawana siya makapakusgar atong duwa kay sa bidak bakay. Basin nula ni dulo na dili ba? Wala eh. Asilingan tulog kayo kay sige magpulaw, sige magtungits. Siya po, ato na niya, Lap. Sige, sa ato ni Ikon, may nalang po ni kay. Wa na dyan kayong titi. Siya mo yung matiti. Balo nag-ananaw, gamay na kayong agas. Ano, ay, kasi, ana. Dili ba? Ana. Oo, dili, tamang. Isa ko ano na ko short. Unsa naman imong sinul uban po, uy. Uban. Imong sinul uban ba ako na naipit na noon, halos di na maklaro. Ako ning gipugal ko kabuhi para di matagak sa mga uy. Ihiyon day ka? Kabuhion ko eh. Uri, Uri na sige makita sa munang kabuhion ko. Uri, sige kag barag-barag. Ah, sige barang kay ko ka na pulipong ako. Ari, ay kabala ka kay dili na ka mabarag ka na. Change oil. Asa mo tayo para sana? Gatas. Usa man nagatas kanang mga priska kayo? Kondensada ka para. Kanang gikan nyo sa baka? Okay, nisap-sap. Gusto ni ko anong kay para pulis na nga awas ba? Usa man Pulis na nga hulog na nga gawas. sino nga gawas nga hulog? Usa man imong storya? Gawas ba ka ning gawas galasaw na kayo? Gawas ang alasaw. Oh. Iki dukduka. Ari. Wala na kayo kay kuan? Wala na kayo muti. Ayaw ka nagbira ay mura makas budjing. Ayaw ko lang hilapti ko pa rin. Kung ano ko na dira kay ganahan ako masubsok ng tubig. Manupsupay jud ka da. Usa man na imong kuan? Uy. Galig ba yan? Ang sundang. Uy. Liwat mo na sa kuan nga habol makay na. Ang kani mo sundang perting pagkahabula. Liwat si mo tumoy. Magigaya ka, magkarapatingan ka karon. Ay, kuan dra ha. Luoy ni. Sabi alam ako ba maluoy ko nimo law. Ano man? Kay naglisod pagka sakyot. Naglisod pa yung agas. Nagka-pobre. Adi mo. Magigaya ka. Ikaw na nilabi. Oo. Bisik. Dami, ina. Oo. Ato ni ko na. Tabi, Subsopon ako. Subsopon. Mingaton ako. Oh, kuya, pasayo. Namina sa sabaw eh. Mura magpan. Sige, sup-sup pa Mura magtinulang manok. Sige. Oh, pirpiti man. Na, mura magkatukuan. Saboy na anak ko eh. Sige, give lang. Oo. Preska kain tubig. Oo. Na. Makutang. Sabi ba, madunggan, tas lingan ni kita, no? Kita, no, kuslang butong. Kakani, hani, ni, sablis luwag. Oo, kana sabla. Say sabla yung luwag. Wala man luwag. Gamay ra ba munod? Sige. Lagi ko. Ulit dito, gatas na. Daga pa dito? Ha? Dagan pa kayo dito? Ang tag-iya kasi. Saan oras ron? So, wala sa mauto naman napit. Susing mata to. Ma, basi masakpan, basi muan, mangayitaan niya eh. Tuloy na. Yung barangay talaga. Barangay tanduan na.